bayad naman ni ano na yung order. Pila ko siya ma'am, 1 2 na lang to. Pero ikaw nag-order lang ka. Sakay na ni. Ay, syempre order. Kuan si Papa ka mong bayad. Ito nag-order. Nag-order ni Bray. 128. Pante? Brad Pante, 128 ah. Siya, pero napulo ka buhok man siguro ang mga pindot. Naabot mo siya kwanto. Bayad naman ni ato na yung order. Utang daw bayad. Kagayon na lang silo, kutsi. Pila ko siya ma'am, 1 2 na lang to. Day. Tawas na siya. Pero ikaw nag-order lang ka. Sakay na ni. Ay, syempre order. Kuan si Papa ka mong bayad. Ito nag-order. Nag-order ni Bray. 128. Pante? Order. Brad Pante, 128 ah. Siya, pero napulo ka buhok man siguro ang mga pindot. Naabot mo siya kwanto. Ako kayo bayad. Ay, bayaran, mama no. Bayaran lang naman. Matanam na lang ako sa inyo. Ganawan na lang. Ilang sabihin man mo. Dayon mo sa dili. Pila na ka pong pante. Nilod ka naaman nilod. Ilang lote. Wala ka ni kayo utang no. Wala ang bayad. Pila ka na si mama oh. Umana nagbayad. Maganong nga ko siya sa inyo kanina. Wala, nasa missing para sa iyo. Dear anak, I want to say happy birthday. Love you and God bless you always. Stay strong and I am so proud of you for being my independent daughter. I love you so much and I wish you happy kayo si mama na magkauban na ta pag-usap sunod sa 3 years na wala ka nagkauban. I do my best para sa future ninyo na. Love kaayo na ka. God bless you so much, anak ko. Love, mama and papa. Asa na si papa? Papa. Good boy. Sir, lalim, sir. Ikaw sa mga kung lain mong maingon sa imong anak. Ha? Ano lang. Okay, sister, ang sa iyong message para sa anak. Kira, kapalo na sa akin. Sa ko, amni, kira ko. Pangilak ko.
Belated happy birthday o welcome home para kay mama. Sa usap, nagkita na gid mo ni mama after 3 years. No? Oh, di ba tayo si mama ni oh? Okay, maarap ni maingon, sir. Maglo sa tagan din. Kanta na to siya, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Kanina. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Nagdating a wish and blow your candle. Say a wish. Yay! Happy birthday! Palakpakan natin si Mariel! Dati, yung message na yung papa o mama. Hello, oy! Hindi na, napalita ka provide ka hindi na yung atagkaroon. Sige na, message sa kay mama, oh. Wag kong abot pa yan mong mama, oh, sengon. Sige na, mag-thank you lang kay mama. Welcome mo. Thank you. Gusto ko matita. Kaya palang gagawin mo kunin mo. Thank you. Sa palitan sa Wala kayo si mama di ha? Abot pa yan si mama. Oy. Okay, isa ka-gift si mama. Dali. Ala. Okay, sige. Wow, nagkanap pamalit soft drinks. Wow, yay! Happy birthday! Happy ka sabi padala di mama o kay papa? Dili ka na magkanta. Pero wala may bayo nun. Happy na? Yay! Happy birthday! Palakpakan! Kami ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kinabawan. Kapag may nagkulat sa imong halugay, kay kanaabot. Okay. Pero happy kayo may karon nga naami dire to celebrate your 50th birthday. Talaga na John. Basta, sa imong giingon nga maldita ka sa imong mama, unta magpinuutan na lang no. Kay basi mo balik na po si mama sa abroad, mingawon na pud ka. Okay, happy birthday! Salamat!